Ang gugma sa inahan ngadto sa anak dili gyud masukod. Apan anay usa ka inahan ang nakahimo sa pagbilin sa masuso niyang anak sa gawas sa Parian Fire Station sa Dakbayan sa Sugbo. Gibiyaan man apan siya ang sentro karon sa pagmahal ug pag-amuma sa mga personnel sa Bureau of Fire Protection sa Parian. Ano ang report? Nabtan namo kining mga BFP personnel sa Parian Fire Station nga nag-atiman sa bata. Gisayaw-sayaw nila dihang naghilak. Apan mihilom raw sabdayon dihang gipatutoy. Himsog ug lababol ang bata matod sa mga nag-atiman kaniya. Gani nakaingon sila nga anghel o baka si Cupid ang bata nga nakapapukaw sa ilahang pagmahal. Ang mga personnel sa Parian Fire Station ang nahimong instant mama sa bata human siya ibilin sa gawas sa ilang buhatan Domingo sa gabi. Nabantayan nila ang batanong babae, dala ang bata apan wa nila mabantayi nga mibiya daay kini o gibilin ang iyahang anak. Happy me bisig siguro naigihatag ang Ginoo sa amoa nga usa sa amoang responsibilidad ba isip kami in public service. Giklaro ni SFO3 Anadet Transporte nga wa nila hukmi ang inahan sa bata basin aduna kini suliran. Gipasalig nila nga atimanon ang bata, gani gipaswab test pa nila kini isip pagsunod sa health protocol. Nakig-alayo na usab sila sa DSWD alang sa kustodiya sa bata. Kung makakita mo sa bata, mahigugma gyud mo, mawili gyud mo sa bata. Why? Dili po risyo. Imong hagwaon makatawa. Sorry kay mama man sad ko. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.